Migawas na ang tale of a cold front matud sa Pag-asa, din masinati na ang mas init nga dagan sa panahon sa mosunod nga mga adlaw. Ug alang sa dugang weather update ania si Engineer Al Kiblat, ang OIC sa Pag-asa Visayas. Ngayong hapon, ug gani ang pinakalayang kalambuan sa dagan sa panahon. Sa gihapon, wala tay nasiplatan nga daotang panahon gawas ug suod sa Philippine Area of Responsibility. Ang easterlies o init nga hangin gikan sa sidlakan ang padayong maipikto sa tibuok nasod. Busa, mga kapuso, padayong makasinati ang tibuok Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, o init nga panahon, alimuot, o gamay ra ang tsansa nga dunay mga pag-ulan. Ang sukod sa temperatura, dinhi sa Cebu, magasukad sa 24, ngadto na sa 32 degrees centigrado, ingon man sa Bohol. Samtang sa Siquijor o Dumaguete, dunay 25 to 32 degrees Celsius. Sa Leyte, dunay 23 to 32 degrees Celsius. Sa May Samar, 24 to 33 degrees Celsius. Og doon na ni katumbas nga heat index mga kapuso, nga angay na itong bantayan nga moabot og 34 ngadto na sa 36 degrees Celsius under sa extreme caution nga busa, dili na to angayan nga mubabad tagdugay sa adlaw, ilabi na sa alas 12 sa kadlawon ngadto alas 12 sa hapudto ngadto na sa alas 3 sa hapon. Para sa hangin o kadagatan, ang hangin hinay ngadto na sa kasarangan, nagikan sa silangan, ngadto na sa pagkaaminang silangan ang muhros sa tibuok Visayas, o ang balod sa kabaybayunan o kadagatan, padayong magpabiling hinay ngadto na sa kasarangan. Dinhi sa Metro Cebu, ang dagat mutaob alas 10:42 sa gabi nga may gitasyon nga 1.36 ka metros. Samtang muhunas kini, unyang sa kadlawon alas 5:18 nga may gimubon nga 0.02 ka metros. Adlaw mo silang ugma sa may alas 5:40 sa buntag. Kabalo ka ba para sa climatological extreme sa Cebu o pinakatalagsaon nga nasukod nga temperatura dinhi sa Pag-asa Mactan? Sa April ang pinakataas niabot og 35.6 degrees centigrade niadtong April 15, 1992. O ang pinakamataas niabot og 37.0 degrees centigrade niadtong Mayo 10, 2010, puro kini mga El Nino years. Kabalo ka na. So, mga kapuso, para sa dugang detalye, may mong bubisita sa official website sa Pag-asa, bagong.pagasa.dost.gov.ph. Maukadtong pinakalayang kalambuan sa dagan sa panahon, gikan diri sa butan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Dagang salamat.